Hello mga ka-listeners, maayong hapon, balik tag intro vlog mga ka-listeners no, ang oras alas 5:42 sa kahaponon o mag-upload na ta sa naghinapos na ni mga ka-listeners no, sa Swerteng di Balasta no, part 12 na ta karon. Nya part 13 ang ato ang katapusang sumpay mga ka-listeners no. Nya sige hapon mga igong pasensya no sa kuan sa mga napaabot no, sa salamat kay din ni Sir or Ma'am ba. So Ami Alexander, salamat kay no na kanunay naghatag og kuan kanang super thanks. Salamat kayo Ma'am or Sir no Alexander. Salamat kay sa imuhang pagkamanggihatagon. O pasensya kay mga ka-listeners kay guba akong cellphone usad no, di ta kabasa sa inyong comment. Yan, sugmat yun lang screen no, bag-o pa tato akong nailisan na yaging mga buwan na itong gi-vlog bito na ako. Guba maghapon mga ka-listeners. Nga salamat Shopee kay nagamit rig pilang buwan ba. Guba rig gyapon na katong kanang kuan LCD. Siyempre kay kuan baratuhon ng pudtugod. Nya lahi man ning cellphone no kay original man pag original ang mga gamit ani paghimo nya maguba na mapulihan og dili original tandugo na no? Tandugon mo tong guba gid sa mga listeners. O nakita mo sa intro vlog na to sa Digong Kantuboy no? So kuan yun siya naguba gid. Pero maayo pa siguro to ilisan ako to orderan na pud lain nga LCD. So mao lagi moabot yun ang kuan nga maguba gyapon kay di naman siya original nga di magpaayo puta sa mall maurang kita ha igor ra ilisag LCD mo bayad jag mahal taod ra sayo naman pagtaod mga ka-listeners maguba ra gyapon kay ang LCD nga ilis pwede man gyud original nga iyaha sa kuan kuan na lang siya ba yan na mo lang di sila na tuwi pa kayo, di sila na to orderan siguro kay guntahon sa lang nato ni pero basit kon makasuwat na ko sa inyo mga comment mga ka-listeners. Magsuwat na lang tingali. Kay di pa man ta maka afford karon og palit og cellphone kay mahal man siya. Nag-abang man mi dire. Abang og kanang kada buwan. So 5,000 among buwan ani nya budget pa magbayad pa mi sa suga og sa kuryente. So 5,000 ka pin. Lahi pa na ang konsumo no. Mga ka-listeners mo na ang ibalo naman siguro mo anong kanang niabot ko diri no. Kaysa mga niagi itong mga January pa nag-vlog na magudaan ay si problema na ako sa mua ba. Nakaibaw naman mo no katong nakatanaw sa akong live dinal na ako balik og sulti no. Kay mo na ipalabi na ako dire balag layo bala og kanang nag-abang at least way samok ba way banha yan na kay adto ko sa amua banha kayo samot di ko katug og tarong makasamot kaniwang maka-stress kay bagay kanang kulag kag tulog bitaw yan na wa kay tulog ya katulog unsaon kay banha naay sig kuan mo basta kay balo naman mo dinan na ko isulti mo na nga gigwanta na ako mga ka-listeners nga layo ko na ako dire balag ahaw lang option yun nga makaabang ba yun na option ako kanikamutan nga makatigo makapara abang kasi mga konsumo yan na kanikamutan lang din ako muna nga nangandoy ko dugar ko nangandoy makamotor pero mapugnan gyud kay tungod sa mga kuan yun bagi mas gikinahanglan pa ba na mga ka-listeners muna nga sigang uban mo tan na dugayan naman kasi upload wa jud kakapalit og motor munya na ang uban ba saon kay mas importante man akong i-priority gud bugas no yan na mga ka-listeners na mga pagkaon, ambal, yan na. Makahatag sa akong inahan, no?
mga ka-listeners, kay bala naman, wako'y papa, mama ra. Nga gabag-abag og tabang, muna nga, ang ako mga pangandoy, mga ka-listeners, ako nang gipadaplin sa, importante na ako kay makatabang man mga ka-listeners, gitubag lang ako daan kay basig na medyo uban niya magunan na gabi ha pala bawa kay gaya na kay wag yapong kakakawag motor. Pwede gud mga ka-listeners, gahaw yung priority na ba, bahala na padapin sa ng mga konsumo. Pwede gud. Pero mapasmo puta, masakit yapon, useless. Mga ka-listeners, explain lang kung gamay mga ka-listeners no kay dugay-dugay na tamawa ka-upload no ang uban matingaba dugayan naman. Uy, upload ni si Juan. Ano bitaw? Nalang yung mga problema nga di malikayan. May mga kuan, mga kahasol. Kasi kinsa sigurong tao mga ka-listeners ug nay problema di gyud maka-focus sa iyang trabaho. Labi na og kanang nakay mga grabe na kay mga uban ba depress. Grabe nang mas grabe nang makuha kag depression kay ila kasabot sa imong batiwan na murag nakasubay ko na sa una mga ka-listeners. Murag hadlok ayo, di ka kasabot, hadlok ayo, murag di ka ginhawa. Murag kuro gamay. Kasubay ko na sa una, may depression. Di lalim na. Kinahanglan jud kag nakay kasulti-sulti. Ano na sa ka-listeners. Ang maka-relate siguro na katong mga nakasubay gud di gud lalim. Mga wakay ka istorya ba. Samot ako rang usari. Wakay ko kay istorya og uli na akong maguwang ako rang usawa ko kay wako kay istorya gud. Una nga usahay kuan ang una-una ba mingaw nga di masabot. Yan na. Ang akong una-una nabahin na kay magunan na ako sa mua. Ang kulbaan yan na mga ka-listeners. Ang kuan mo nang way focus, mawad ano focus yun. Bita pa tong naid. Dul-dul ko sa simbahan kay nana na mga kalibog, mga kabalaka, mudong ako simbahan, maluag-luagan ang paminaw ni uli. Yan na. Okay, layo man ni dapita mga ka-listeners, layo ni sa mua. Mao na siya mga ka-listeners no. Nya di anta maglangan mga ka-listeners, kinalangan na gitag maayo, paminawan niyo ang part 12 sa Swerting Di Malasa. One touch and you got me stoned. Ug karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Swerting Di Malasa. It's your world and I'm just. Unsa man inyong Diyos punan pa? Ako Ranay. Si Miko. Ikaw mahal. More juice? Nibalibad na siya, Nay. Ira! Iras na ko na dire! Dira ko nang. Salamat. Nay Luz, may ipangutanan lang ko ni mo, Nay ba? Bahin sa unsa man. Bahay ni Jasper. Bahin ni Jasper? Unsa man? Unsa man ang bahin kang Jasper? Nay, mubiya una ta din eh. Mahal, may kuhaon lang ko sa sod, ha? Jasper, ikaw ang naialalay ni Miko, ha? May kuhaon lang mi sa sod. Sure, day! Mahal, biyaan ka una na mo, ha? Tana, Nay. Ngano man di ay si Jasper? Dito na lang yun sa sod, Nay. Para sigurado yun nga, way makadungog na to. Ha? Kadako sa akong tingog ko. Pasensya. Pero, nganong nakaingon ka man, ana? Ambot. Basta lang, Nay. Nikalit lang nagsud sa akong una-una. May nabantayan ka sa iyang lihok? Actually, dili ko sure, Nay. Weird lang. I mean, ambot ba, uy? Napraning na lang gid ko. Pero, unsa man, Nay? Kanunay magyug mong magkauban? Wa kay nabantayan nga lahi niya? Daghan kaayo. Kaya nga ako kung unang nailhan niya, matapobre man na siya. Hambugero. Pero,
Karon ako nang nakita nga paraygon di ay siya. Murag bata. Ganahan ati manon. Ug akong nakita ang nindot nga bahin sa iyang pagkatao. Bisag kami, Nay. Karon na sad na mo nakita na ni Jasper. Ako mismo nakakita mo gyud ko sa iyang pagdako ba? Kay bawog gyud ko sa iyang batasan sukad pagkabata. Mao gani nga nasurpresa sad gani ko sa iyang mga gipakita karon. All this time, wa pa gyud ko totally makailas akong manghod. Maulang tingali na ang imong giba. Huwag pa mo palit pagkawas si Elise. Sila si Miko o Jasper na lang ang napilin. Pero si Jasper, busy rin sa pola. Higayon na siguro ni Nako nga muduol ko kang Miko. Mapasangin ako kuha og snacks. Muna akong buhaton. Oh. Mahawas na ko sa akong special swimming pool. Tanong tagdili ba musika ang mga mata ni Miko inikagin ako siyang tumod. Then, pwede rin sa ko tingaling magpapandol-pandol aron matumbagid ko niya. Muna akong buhaton. Pinakalman ako glakaw aron dili obvious nga nagpatagad ko ni Miko. Oops! Oh, ay! Asa ka? Unsa ba? Muduol ka ni Miko, unsa? Grabe ka, ha? Wa kay respeto sa akong igsuon. Naunsa ka? Patuyang raman ka? Mudinay ka? Klaro na nga padung ka ni Miko. Magkuha kog snacks, gigotom ko. Karon ka gigutom nga wa si ate. Magbuot ka. Ay nalagita na yung style, era. Obvious kayo ka, oy. Og ikaw dili? Unsa? Unsa na mong isulti? Dugay na ko ng utana sa kung kaugalingon ini Jasper. Pero, gibaliwa ko lang ni. Pero karon lang, naklaro na nako ang tanan. Unsa na klaro? Unsa pasabot mo? Tawam ka. Di ba ako madanay ka? Pero dili makalimod ang imong mga lihok, Jasper. Labi na ang pilit ni mo tinanawan kang Miko. Unsa? Huh? Nasya ka sa? Klaro kay ka sa kung nahimutangan, Jasper, uy. Mas nag-una ko ninyo ganina din sa poolside. Nakita tamong tanan sa inyong pag-abot din, hi. Og nakita na ko tanan ninyong lihok. Gaga ka man tingali. Unsa pasabot mo? Nga bayot ko? Ikay dilitok, ana. Wa ko'y gisulti. Tanawa. May barog si Miko. May tanaw na to. For sure. Natingasihan siya itong gipanagsultihan. See? Wa ni mo kapugi nga muton o laway nga nagtanaw niya nga nagsulob lang og swimming trunks. Samtang nagatubang nato. Sobra ka na, ha? Ngano? Sagpaon ko nimo? O sige, suwi. Aron mahibaw sa Elise, nga dili lang akong interesado siyang bana, kung dili apil ka. Unsa? Unsa? O gusto kay batiyo ni daddy nimo, no? Kung mahibaw siya sa imong tinaguan? Hoy! Wa ko'y tinaguan, ha, gaga? Mao ba? Di ka ni kamunong katawa ron. Magkita gini mo siya akong buhaton. Imo kong bugnoon? O sige, buhata! Di nyo kang bato, ha? Salbayas ka, Jasper! Ayaw na, Biko! Kaya na ako mahawas! Okay na ko! Diha ka lang! See? Nakawas na ko! Salbayas naman na! Kakita ka ginato, ha? Gitok mo to ni Jasper sa pool! Testigo, tika!
Ginilangon ako sa imong tungod, ha? Nakainom kong tubig sa pool. Ayaw kabalangan ako. Okay na ko. Nag-overthink na dahil tingali ko, Nay. Dadoonan na to sa pool ang mga sandwiches ug juice, Nay. Ato lang silang ingnon nga gipunan na to ang snacks. Okay. Oh, Jasper! Nga naman ka? Wa nay. Oh, Mulakaw ko. Nay Luz, wa ka siya makatungog na to. Ay, nga naman kadungog man. Nga, karon pa man to siya musod. Wa ka siya musuot kanina og wa lang na to mabantay, he. Nagtirail na ba siya, Nay? Ha? Uy, Pero, dilisad siya ang kasi sa tao nga maminaw lang og dili mo react. Labi na sa ingon ato nga topic. Imposible nga dili gid siya mo react dayon kung nakadungog pa siya. pero nga naman ka to siya. Murag nasuko man tong naong nga. Salamat, Nico, ha? Bisa di ka pa makasulti. Nagpakita na gihapon kag pag-care na ako. Wow! Mao ba ni hinungdan nga ni walk out si Jasper? Oh, Miko, ayaw ko kalihi. Ngano alihan man ko nimo? Mulaban kayo ning babayhana? Nagpadani ka na ini niya? Era, ikaw ba? Palayo gani kang Miko na. Di ka masad mo likay, mangita magyukag samok. Nang luwas. Pangutan na una ninyo si Miko sa inahitabo na mo ni Jasper. Sa dili pa kamuhukom na ako. Ah, Tagaan ninyo kasuwatan si Miko. Tagay siyang cellphone. Ipa-type din na unsa ko. Siya nakakita. Siya nakasaksi. Mga ayaw pa na sa inyong kalagot na ako. I-check una unsa ginahitabo. Ayaw mo din siyang judge na ako. oh, nauman na og type si Miko Ilis. Dawata ang cellphone. Basa unsay nahitabo. Nya padunggan ang sad ko kun okay ra. Nahagbong na si Ira sa pool. Gitukmod ni Jasper human sila nag-istorya. Nagsiki pagka ni katawa si Ira. Unya na shock na lang ko nga iyang gitukmod si Ira. Hala, nga naman ka to. Magigsulti ko ni Jasper, Nay. Uy, nakalakaw na. Si Ira na lang ako istoryahon. Nice. Nice kayong nahitabo. Hitting two birds with one stone nga what do you have? Una, si Jasper nga maayong pagkaiko. Uwa siya magtahong nga. May madiskubrihan ko niya. Ang iyang pagtugmod na ko sa pool, nagpakita siyang kapiltihan. Og doble ang akong daog. Tungod sa iyang pagtukmod na ako, napakita sa ni Miko ang iyang pag-care na ako. Wa siya kisulti pero action speaks louder than words. Ni care siya. Mihata pa ganit siya dive sa pool anong pagtabang na ako. Ni care kit siya. Dayon, iya kong gi-offeran og snacks. Ay, my God. Ako yun na-feel ang iyang pag-care na ako. Ira! Oh. Nahibaw ka na sa tinuod nga nahitabo? Gisulti ni Miko tanan gyud? Oh, So nahibaw ka na nga wa ko ituyo ang modool ni Miko. nga nung nasuko man ni mo si Jasper.
Nganong iya ka magitukmod sa pool? Nagistorya pa man kuno mo. Dali katawa pa kuno ka. Unya, kalit lang kuno nga nasuko si Jasper. O gitukmod ka niya sa pool. Unsa din yung gistoryahan? O gano'n ni katawa man ka? Nga mong duha? July! Oh, nga mong duha? May problema ba? Problema? Wow, uy! Look, oh! Basa pa nga mong mga buhok. Baguhay lang kami na humano pangaligo sa pool. Nag-talk lang mi ni Elise. Nagpasalamat ko niya nga iya akong gi-invite pagkaligo sa pool kay dito rabi ako sa akong inflatable swimming pool. Again, salamat kaayo ha, Elise. See? I told you so, di ba? Para sa tanan ng pool, dili exclusive ni Elise. Well, nalipay ko nga nag-istorya na mong duha. Siguro ko nga sa gatungad to, magkasinabtan na ragyapon mo. O mahimo rag yung normal ang atong relasyon tanan isip usa ka pamilya. Right, Dad. Sige. Musa ka na kog balik, ha? Excuse me. Thanks again, Elise. Siya nga ni Von. Huwag ka makaapil na mo. Si Jasper na lang gid ang akong pangutanon. Kung unsay nahitabo nila ni Ira. Wag yun mo tubag. Wa gyud nay. Sige lang og ring. Unya ako sang gichatan pero igo ra mang sang isin ang akong message. Sige lang. Kung makahigayon ko, mangutanan ko kang Ira. Feeling na ko dili mo sulti si Ira nay. Unsa gyud ay kahiilang giistoryahan? Dong, Miko, unsa man? Bisa gamay, wa ka gyoy nadunggan sa ilang gipanagsultihan? Nilingo-lingo ra nay. Wa gyud siya nadungkan. Naa siya gisuwat sa papir si Miko. Katawa ra gyud ni. Ira ang akong nadunggan. Unya, nasuko si Jasper. May gisulti gid lagi ni si Ira nga nakapasuko ni Jasper ba? Pero ang pangutana, unsa? Lami ang palihapol sa pag-ibog andam, Luz. Salamat. Way sa pa yan, pre. Wala lagi si Jasper. Milakaw siya ganina, Dad. Apil pa mo to siya na mo pangaligo sa pool ganiha. Niuna lang siya kay may lakaw. Milagro nga milakaw siya nga ni Asilos. Hapit naman gani siya dili magpakita sa opisina kung ni Asilos. Importante lang tingali ang paglakaw, July. Ako lang sad siyang lutuan, inigabot niya panangleto pa di ay siya mukaon sa gawas. Maminusa na yun ang pagpangaon mo sa gawas basta ni Akalos. Pang-restaurant level naman sa imong nilutuan. Salamat, pre. Ang ako din nilutuan, my dear, July. Okay, Sab. Pero muluto ka man lang, Sab, good kung ganahan ka. Dili pareha si Los nga consistent. Ay, at last, makarelax na ko. Grabe ang stress sa opisina ko, Lawa. I-massage niya ko, ha, my love. I need your tender, loving massage. Lain ba ako nimo? Ha? Gano'n, God? Imong gidaig sinang luz. Oh, Dili lang once. But twice gudi mo siyang gidaig. nagsilos ka ni Los? Ayaw ko tao Julio. Seryoso ba ako? Lain pa ba kini akong gibati kun? Malingaw man ko ni mo, my love. Si Los pag yun ang imong gisilusan.
Ay, baby, dali. Dali. Huwag tango na to ang kanang lain mong gibati. Dali, bi. Sabag na, di, bi. Wagin mo pa uli si Jasper gabi eh. Wa, Nay. Ay, may problema gyud. Og si Ira ra gyud ang makatubag sa atong mga pangutana, Nay. Anya, naglakaw ni daddy nimo. Ato siyang pakigsultihan. Nagduda gyud ko da nga dili maayo ang ilang gipanagsultihan ni Jasper. Unsa gid ka, no? Good morning! Oh. Kahumot sa tosino. Pero sayang. Dili man mag-breakfast. Oy, Pasensya na, Luz, ha? Pero namaraig ba ni usang, ha? At tulami sa gawas mag-breakfast. Oh, diretso na mi sa opisina. So, bye guys. Let's go na, dear. Manos mo taoy! Ilis. Nilikay gyud, Nay. Musuway ko kontak ni Jasper unya. Basin pa og mutubag siya nako. Maayo unta, Nay. Ako na lang tiwas din he. Pakanaoga na to si Miko kay mamaaw na ta. Si Miko! Ginoo ko. Ato adayon si Miko Ilis. Miko! Pastilan Ginoo. Naunsa man ka si Miko. Uy, kinsa man ning nanawag. Ala, si Jasper ka ni. Ginoo ko. Si Jasper gyud. Hello, Jasper. Hello, Jasper. Salamat ka na nawag ka. Ay, ka man yung tao na. Ninutan kami naon na eh. Imo kong gitawag ko anak. Uguhurin kay kanako. Natural, oy. Kalit ka lang gumilakaw gahapon. Iyawa ka mo pauli kagabi eh. Nakpauli na dire. Wa pa may mamahaw. Nagandam pa ko sa lamisa. Wa sila si daddy ni mo o si Ira kay sayo sila ng lakaw. Di lang una kong paulit yan ay. Unsa? Uy, nga naman. Pwede ba nay nga ayaw pagsaba ni bisang kinsa nga nanawag ko? Pwede ba, nay? Mahal, naunsa man ka, uy. Dili pa ba gyud ka totally healed, ha? Dili pa gyud kaangay nga mangusog. Unya, nag-move ka ini akong dresser. Ngano natumba man ka? Nalipong ka? Ay, sodra ko diretso ha kay abli radaan. Nay, tanawa yang gibuhat, Nay. Gimove ang akong dresser. Na-board naman tingali ni siya, Nay, uy. Dili pa ba ni siya pwedeng mangusog, Nay? Tanawa na tumba na hinuon. Ay, Ginoo ko. Nagpabadlong mang kadumi ko. O nagmabughat ka, ha? Upamangani na mauli imong tingog. Upamangani gihapon na mong gawas. Nauno sa man taon ka dong. Ay, maayo ra gyud ay nga gidana lang nako dinhi ang inyong pamahaw. Aw, unsa naman imong pamati? Isuwat lang gyapon nimo imong tubag kay di ka pa man makatingog. Nag-thumbs up, Nay. Sigurado ba ka ni siya nga okay ra siya? Oh, giduha gid ka thumbs up, oh. Bitaw, mahal. Mahal pa. Ayaw sa pagpabadlong ba? Ma-worry ba ya, mi? Sige, kaon na. Pero dinhi ka lang ha, diha lang ka. Hungitan ka ni Iles, ha? Ayaw pagsupak, ha? Sinanay na ang nisulti nga hungitan ti ka. Ay, tuod ay. Mo pauli una ko sa probinsya. Mugikan ko ugma sa buntag. Nga naman, ay? Ay, doon sa tunako among bahay. Pero mabalik ra gud ko dayon, Ilis. Mga tulo ka adlaw lang tingali ko dito. Kaya ra tingali nimo nga ikaw ra mag-atiman ni Miko, no, Ilis? Ay, kaya ra, Nay, uy. Way problema na ako. Nak, yung taon pa badlong sa imong asawa, ha?
Isumbong dayon nako kung magpabadlong siya iles. Adong, ayaw na lang kong isod sa terminal ha. Lugar na lang diha. Diha, tungod ng auto nga puti. Salamat dong. Akong bayad Dawata sa. Ayaw na lang ko sukli. Keep the chance. Salamat na. Sige. Ay. Nay! Ganiha ka ra nga nagpaabot. Di pa dugay, Nay. Dali, sakay na. Maayo kay wasla mo insist nga ihatog ka sa terminal. Ay, wa raman hinoon. Pero gipag-grab gyud ko. Nay, hapit sa kanan. Mag-breakfast na ta. Ay, na mainit man ko. Mag-breakfast lang ta. Okay, sige. Ikaw ang bahala. Uy, naalagi kay message na ako, mahal. Lingaw sa ding atong setup da. Bisan og, nag-atubang rata. Need pa nga mag-chatay ta kay dili pa magyud ka makasulti. O sa din yung mag-chat na ako. Be. Tuda ko sa pagpauli ni nanay sa probinsya. Oh. Mahal? Unsay pasabot nimo? Unsay imong duda, mahal? Kay bawa ka, Nay. Happy na ko nga, nagkauban na ta. Happy? Masulob-on raman lagi gihapon ng imong mga mata. Grabe. Imo gina nakita, Nay. Makita manggod ayon. May problema ka? Sultihe ko. Unsa imong problema? Nay, may kumpisal ko nimo. Ikumpisal? Bahin sa unsa? May problema ka ba, Jasper? Medyo. Unsa man na? Inigabot na nga ako sa probinsya, Nay. For the meantime nga, nag-travel ta. Lain lang una atong diskutan. Kanang makalingaw lang una. Nagduda ka nga tuwa sa probinsya si Jasper o siya ang gipauli ni Nanay Luz? Kung tinuod na, nga nang itago man ni Nanay. O hinuon, possible sad nga giingnan siya ni Jasper nga dili pa sultihon. Then if that's the case, bugat gid ay ang hinungtan. Dili ordinaryo ang gisulti ni Ira niya nga nakapalagot niya. Kunon sa manggani ni. Gusto na kong mahibaw asap. Kaluoy in taon sa akong bay. Tagsa na lang nako maduaw. Ay, dong, lingkod dong, Jasper. Time pa sa, ha? Time pa sa, ato ng trapuhan. Ayaw na, Nay. Ako rin bala. Unsa man dong, mapahaway ka una? O magistorya na dayon ta? Oh, Unsa man tong gusto nimong ikumpisal nako? Ikupisal? May ikupisal ka na ko. Di ba ko pare, my love? Ikaw ba? Seryoso ba ako? O sige, my love. Uso man lang imong ikupisal na ko. Promise una nga, dili ka masuko. So ato pa, nakasagyo day ka na ko. Medyo, pero nabawi na. Ako kasabot. Taminaw sa ayaw lang kita yun pag-react ha.
paminaw lang gid na ako aron imo ko masabtan. Ayaw dayon og giakay ko mo react ba yun ka. Di na nako mapasabot nimo ang tanan. Oh, Promise una ba? oh sige. Promise. Sure ha? Lagi. Unsa man na? Isugi na yun. Nay, wa ko kay baho sa akong pagsugod. Kung unsay komportable nimo nga isulti, diha lang sugod. Ang tubagan na lang nga akong pangutana. May kalabutan ba ni sa away ninyong duha ni Ira? Husto ba ko? Oo, nay. Kun mao. Unsa man di ay ang iyang gisulti nimo nga imo man siyang natukmod sa swimming pool. Iyang, Dayon lang. Maminaw raman ko. Kung unsa man na isulti lang. iya kong gi-judge na nilus. Gi-judge? Iyang gi-question ang akong pagkalalaki. Ngano? Nagpaibog di ito siya nimo? Unyawa nimo tagda mo ang iyang gi-question ng imong pagkalalaki? Ay, kawagi uwaw, babayhana. Unsa, gusto mo niyang lumpongon tanang lalaki ito panimaya? Si Parejolio, si Miko, ikaw? Ha? Dili, nay. Dili ingon, ana. Aw, ha? Kung unsay? Humanado yung gisulti. Nay, ako mismo. Ako mismo. Just tugani ko sa tanan. Sige na, andam ramon kong maminaw ug mo sabot. Jasper. Nay, nagduda na sa noon ko sa akong pagkalalaki, nay. Mao ni tinuod July. Nagtuog yun ko nga interesado paghihapon ko kang Miko. Pero kalit kinausap ang tanan atong pagdaig ni mo ni ng luwas nga dili lang once. But twice pag yun. Sakit kayo kong tugan. Nasakitan kay ko July. Feeling na ako imong gisamaran akong kasing-kasing. Feeling na ako you betrayed me. Oh, Dito na ko na-realize ka love kita itika. Hadlo kay ko nga tigalig na-attract na kaninang luhos. Nga na-develop na kagsugod niya. my love. Dili na may tabo. Dili may tabo nga ilisang tigag usa ka los. Anyag tuha ka luhos. Imo kong ilisan. Dugay na akong may issue ini sa akong kagalingon, nay. Pero, gibaliwalan ako. Jasper. Nay, dugay na ako nangutana sa akong kagalingon. Ano nga, gid ko'y nagustuhan nga babae. Abi na kong taas lang yun ang akong standards. Pero, nay, this time, akong nirealize nga it could be. Di gina niya ako type ang mga babae. Kaya nga kung niyaing type, parehas na akong lalaki. Nauho ko ni Munay Luz. Jasper. Oo, nakalitan ka ay ko ini. Pero mauwaw man ka. Wa kay angeng ikauwaw. Igo man lang kang mipadayag sa tinuod ni mong gibati. Salamat sa pagsabot, nay. Pero ang ako kang pamilya, si ate, si daddy, makadawat ka sila.
Ay, ambot lang ka sa daddy nimo. Pero nakasiguro ko dong nga makadawat ra si Ilis. Di ba ko ready matubang nila, Nay? Pero kibaw ka. Honestly, niluwag akong dugang karon nga nakasulti ko nimo. Thank you, ha? Salamat sa Jasper. Salamat. Sa unsa? Salamat sa imong pagsalig diri nako. Ako gyud ang imong unang gisultihan ini. Tungod kinahibaw ko, Nay. Nga andam kag maminaw na ako, Nanay Luz. Nahibaw kong dili ka mo judge na ako. Madito rabay ko nimo sa una. Madita di ay. Kanang imong pag-angkon kung unsa ka. Ug ang imong pag-angkon sa imong mga nahimong sayop sa una. Dako na kainang butanga. Dili tanang tao mo angkon og sayop. Dili tanang tao mo dawat og kamatuoran. Mao nga, angay kang malipay nga naa ka ni anang pagkamapahiyubsanon nga kasing-kasing og maisog nga balatian. Pero talawan man ko. Malugyo ko matubang nila, Nay, para musulti nila about ini. Nay, wa ko'y guts. Pero dili nini mo pwede itago hangtod sa hangtod dong. Mao nga samtang sayo pa, sultihin na sila sa tinuod. Og para nako, mas maayo nga imong unahon sa pagsulti si Ate Ilis nimo. Oh, ano nakapangutan na ka man yan, my love? Nagduda ka sa pagkalalaki ni Jasper? Dili man sa ingon anak, my dear. Nagwonder lang ko ba nga nung hangtod karon. Uwa pagit siya girlfriend. My love, pilian lang yun og babae ka na si Jasper. Dali rin siyang pulan. Pinala ka babae ang ginuduwaan na ng bata. Apil ka magani. Pero feelings rin ang giduwa-duwaan July. Dili lawas. Oh, Abi ni mo, holding hands agad in taon may kutob na niya sa una. Ulit kayo ganito na sa bisan pag-kiss na lang. oh, Honest. kun ba oh. Tinuod gini ay ang iyang gisulti na ko sa una. Nga wa din siya makapahilabot ni mo. Tinuod kaayo. Maong nagduda ka siyang paglalaki. Well, oo. Uya si Miko, wa masan ka siya makapahilabot ni mo. Oh. Nagduda ka ba sa siyang paglalaki? Wa ka makatingog, my love. Wa sila manghilabot ni mo. Tungkol kay naglikay lang sila. Naglikay sila tungkol kay wa nila batiya nga ikaw ang gusto nilang ikauban sa tibok nilang kinabuhi. Lahi na ko ba? Pagpitik pa lang sa kong kasing-kasing, mao na dayon. Gusto na dayon kang ang kunon o ikauban sa tibok na kong kinabuhi. Nga naman di ay July. Dili ka makadawat just in case. Bayot gid si Jasper. Oh, Dili ka makadawat? Oh, hello, Nanay Luz? Ilis, mahimo ba nga mo are mo ni Miko sa townhouse? Naa ka sa townhouse, Nay? Niya ka na sa syudad? Oh, pwede mo nga mo are si Miko? Oh, pwede na kaayo, Nay. Check up man sa niya karon, pero unya pa hinuon. Muuna lamigan ha, Nay. Okay, sige. Pero ayaw pagsaba nilang daddy ni mo og ira bahin ini ha. Ha? Mahimo ba? Oh, sure, Nay. May problema. Sige, Nay. Muha namin ni Miko. Oh, mahal. Tanaw ha. Naaang sakyan na ni Jasper. Murag. Sakto yung kasi mong pagduda da, mahal.
Nga nagkita lang sila si Nanay Luz ug Jasper sa probinsya. Or could be nga wara mo dayon sa probinsya si Nanay Luz. Nga all this time di ay dinhira sila sa townhouse nagkita. Well, whatever. May bawaan na nato karon. Oh, naa na mahal. Si Jasper gyud ang migawas para moabli nato. OMG, mahal. Padaplin sa taga may mahal, kay wag yung pasensya ang nagsunod nato. Usa man. Manaog ko mahal unya. Sukmagon ko na. Unsa? Grabe sa nimo. Manok mahal, makasulti ka na? Makasulti ka na, mahal! Bisa po tigil sakyan ng sitong luyo na. Kawa pa sa'y pasensya, anak niya, uy. Mahal, giablihan na ni Jasper ang gate. Makasud na ta. Mauna, Nay. Gisapot unta ko sa driver pero wa na lang. Kaya mas nalipay ko nga, nakasulti na gid si Miko. Ha? Makasulti na si... Hala! Makasulti ka na, Miko? Makasulti ka na? Wa man lagi Oh, Uy, nagsinyas-sinyas pa man lagi gihapon siya, Ilis. Miko, nisulti na ba ka ganina, ha? Padong karagot sila si Nanay og Jasper nga musulti ka? Tingog ba? Wa man lagi Sdam na dito? Miko, pagtarong ba? Nay, nitingog na ni siya ganina, Nay. Iya pa man gani untang sukmagon ang driver sa sakyanan nga nagsunod na mo kay sige magbusina. Miko, tingog ba? Diday ko. Diyos ka! Ay! Salamat na makatingog ka na pagbalik. Ay, magpilan, Lord! Salamat kayo, Lord! Yes, Nay! Ay! Thank you, kid kaayo, Lord. Thank you, kid kaayo nga makasulti na siya pagbalik. Lord, thank you kaayo, ha? Hagmay na magugo makasultik balik. Ay, Pero rin balik akong tingog. Pero ako lang sa unang gipaundayunan nga di mo tingog. Para lang pagpaniid sa palibot. Lingarom sabing di ta mo tingog. May iba na ng kasaba sa palibot. daghan gyud ning akong giandam nga pagkaon, ha. Aram samtang magkaon, makahisgot na ta sa angang hisgutan. Unsa nay? Magkahisgot-hisgot. Ay, natukan ko. Mode. Ato, unsa di atong topic ron? Pwede naman sa og later na lang ta mag-istorya og seryoso after ta mangaon. What do you think, Jasper? Karon na lang. Okay na ko. So, about kida ay nini mo? Yes. Okay, go. Unsa man, Jasper? Akong unhandong o ikaw na lang? Ako na lang, Nay. Ako na lang. Salamat. Sige. Ate Elise, Bro Miko, ako lang ipahibaw ninyo nga Kwan nga I am gay. Kibaw na ko daan na bro. Ha? Nahibaw ka ng daan, Dumiko? O nay oy. Mubukal sa biya nga mong dugo ana. Bitaw bro, dugay na ko nakabantay. Pero ako lang ang gibaliwa. O karon nga nisulti na ka. Nalipay ko. Nga ikaw mismo ni angko na gyud. Ilis. Nasuko ka, te. Uy. Nganong masuko man ko? Nakuratan ko. I mean, to be honest, Manggod, lately medyo weird ang akong feelings. Pero karon nga nisulti ka. Happy na ko para nimo, bro. At least me out ka na. Dong, Jasper. Okay na ko, Nay. Wala ko kasabot sa akong feelings, pero happy ko. Mawara na problema nga akong pag-out. Wala man gini problema ang pag-out bro.
ang pag-in ramang gyud problema. Miko, joke to ha, joke. Joker to. Pero sa seryosong side, tinuod man. Ang pagpasuod man gyud problema. Ining kasuha, ang pagpasuod ana nga impormasyon. Ang pagpadangat ana nga kamatuoran. Kanos ano mo planong sultihan si Daddy? No. Dili ko musulti ni Daddy. Oh, I mean, dili ko ready nga musulti ni Daddy. pero Jasper, unfair kung dili nimo siya sultihan. maogyo Jasper. Makadawat sa sabnas daddy nimo, oy. Imposible nga dili. O sa man, ato na lang sad silang paniyon din karon. Ayaw, please. O, May lain pa kong isulti ninyo. Bisan si Nanay Luz, wa pa na ko sultihin eh. Ha? Ug buhangyo ko ninyo, nga wag yung laing mahibaw ini. Pero mahibaw ra gyapon sa Daddy ini abot sa ustong panahon. bahin sa unsa din na. Naka-decide ko. Naka-decide ka nga unsa. Usa gusto si mo. Kanindot si mo nasugdan, muundang ka. Sorry, Dad. Pero dito ra ko kutob. Usa, nalimot ka nga daghan ka pa og mga commitments. Dad, please. Sabta ko. Mauna to tanan akong mahatag nimo sa atong negosyo. Ako na na-prove nga kaya sa din ako. Pero Dad, dito ra. Dito ra ko kutob. Pwede naman nimo ihatag kang era ang akong pwesto. Anyway, imo man siyang asawa. O ikaw, mag-usama ka. Mubalik ka sa paglakwat sa? Or nagpakabuan ka na yun sa hingpit kang Luz? What? Ngano man yung Dad? Nga imo mo yung ngatagan og daotang meaning ang among relasyon ni Nanay Luz. Kung kay makaduda na mo. Bahala ka, Dad. Narani mo kung magduda ka. Basta kay ako, kami ni Nanay Luz, limpyo ang among konsensya. Ha! By the way, Dad, sa sunod nga board meeting, motender na ko sa akong resignation as VP for Operations sa kumpanya. That's my final decision. No! Yes. Final na ang iyong desisyon. Mao ba? Uy, kakalit good. O boy ang gusto ga, ikaw ang mapuli sa iyang posisyon. Ha? Oh my God! Really? Oh, Oh my God! Kabuotan gid ni Jasper. Abi na kog basura ra di ang tan-aw na ko ni pamilya ha. Pero dili man di ay. Doon naman sa day ko'y bili para niya. Oh, dear, I'm so touched. pero nagduda yung ko nila ni Luz. Bisan usaon pa nagdinay, pero dako yung ko ang pagduda nila. Dong, imo kong dadon sa laing nasod. Yes, Nay. Di ko ka-imagine sa kong life unya dito nga, wa ka. Pero, Ay, balibari, Nay. Ha? Please. Watay, muati man ako dito kung mubalibad ka. hinoon. Mabala kasag ko nimo kung mularga ka na og mo istar dito og dugay. Maugan nga kuyog tanay. Magpatabang ko ni Ate Ilis na. Nga madali ang imong pagkuyog nako. Ang ako lang. Si Miko? Nay, sigurado nga dili ito mabalibad si Bro Miko, Nay. Hinoon sab. Unya kano sa man ta mo gikan. Kay mangita pa kog muhangyo nga mo ati man una sa akong mga hayupan sa probinsya. Kinsa may akong patanaw-tanaw dito ha. Husto.
ang anak na lang ni Pare Omeng, si Marina. Ay, wa naman di ito magtrabaho kay bag-o lang ni-retire. Og, ipaapil lang unya na kung tanaw-tanaw ni Marina ang akong mga hayupan. Why problema, bro? Mas may sab nga may atimanon gyud si nanay. O malingaw po siya dito. Di na ba yung kay ko kanunay makakuyog-kuyog niya? So, kanus amang gid mo mular ka ni nanay? First week next month. At rin magpasko ni Nanay Luz sa Amerika. Unsay anto mo magpasko ni Luz sa Amerika? Unsay buti masabuti, Jasper? Unsa? Dad? Unsay buti masabuti niya, Jasper? Manglarga mo ni Luz? Mangadto mo sa Amerika? Yes, Dad. Ha! Ung adto mo magpakasal? Ha? Dad! Unsa ko na imong gipanulti? Sir Dad, ayaw anak. Hello, Oh. Misulti ka? Magasulti ka na, Miko? Magasulti na, Sir Dad. Mayo noon. Kausa ka nang nakasultik balik. Karoon lang. Very good. Nga na balik ay mong tingog. Di ka na magsiyasinyas pa o magsuat-suat pa sa mong isulti. Usaman, ni kalit na ito nga pagbalik o inanay nang migawas. Nakalitan sa kuda nga mitingog ka. He! Di na ko angay mo katawa kay naglagot ko ninyo! Mga konsentidor mo! Dad, paminaragod una. Di ko maminaw bisan usa pa yung isulti. Hey! Hey! Ano si problema? Ano ni? July, what's wrong? Gusto kang may bao? Kining mo yung laki ko, anak. Mular ka na sa Amerika, kauban si Los. Ug labing siguro, anto na sila magpagkasal dito. Dad, ayaw nagipataka, Daddy. Pasagdi siya, te. Pasagdi si Daddy sa gusto niyang tuhuan. July, my dear. Mituo ko nila ni Elise. Imposible ka nang imong gituhuan nga may relasyon sila sinang Luz o Jasper. Hugaw ka lang kinuguna una. Panahon na gid siguro nga ato nagamitan og vacuum cleaner imong otok. My dear, ayaw nagkapraningon. Huh? Chill lang. Dili maayo nga mag-overthink. Basta kay pana nako, why mali siya ang ilang relasyon. Ambot lang. Ambot lang yun, my love. Basta kay, di lang yun ako kalikayan nga magduda nila. Dili na magud normal ang ilang kasuod. Di ko sa igbaong parente. Basi humot, my dear. Ha? Ingon mo ka, dili pa ako. Mo nga nakaingon ko basig igumot. Another corny joke from me, my dear. Uy, wa man ka malingaw. Tingali ba ya, my dear, ha? Basig nagselos ka lang ni Jasper kang tinuod. May feelings ka ninang Luz. Ha? Nakatawa ko, my love. Katawan na nang imong kumidya. Wa ko mo kumidya, uy. Seryoso ko. Nausa ka man, my love. Pues, aron dili na ako magduda nimo. Nga nagkagusto ka sa hilom ni nang Luz. Huno nga na sa mapagduda bahin nila ni Jasper. Congratulations, Ira. Musalig ko nimo nga as the new VP for operations sa kompanya ni Daddy. Imong mahatag unsay gi-expect gikan nimo o malabuhan pa. Dili ko mo pasalig, Elias. Pero, akong paningkamutan. Take it as a challenge. Prove your worth. Sure. Cheers! Cheers! Nalipay lang ko.
Nalipay ko mahal nga. Wala gud tayo gubot ninyo ni Era. Nga naman, may gubot bagod sa una? Diyos. Murag yung guwa. Bitaw, mahal. Nakita masagod na ako nga focus na siya kang daddy og sa negosyo. Og wala na ako makita niya ang hilom nga pag-flirt-flirt ni mo. Nag-all bitaw ko mahal. Unsa? Joke ko eh. Ikaw nung siga, pwede yung mata eh. Pagtarong mahal ha. Bitaw mahal, seryoso na ni. Sakto ka. Wala maghasol lang ko siya. O nakita sa blako nga tinud-anay na yun ang iyang pag-care ni Sir Daddy. O bahin sa pag-handle og trabaho, labi na sa negosyo, magkapasalig yun ko ni mo nga seryoso na si Era. Well, let's just hope lang for good na ni mahal. Og wala lang yung problema nga mohasol sa atong pamilya. Oh. Mahal? Nga naman ka? O wa mahal. Ngano ka ba? Era ko tagda mahal. Tarong ba? Wa lagi. Ngano nang hupaw mong kaglawang, Murag batik masabog. Manghupaw og mabaw. Mahal. Wa ko mo katawa, mahal. Sultihi kog unsay problema. Sultihi kog naunsa ka. Sige na lang, oy. Nagiskot mo og pamilya. Oh. Ngano di ay? Unsa di kon magiskot ko? Ngano, mahal? Ganahan magunta ko nga nagitay atong pamilya, mahal. Oh. Kasabot ko ipasabot, mahal. Kasabot, mahal, uy. Gusto na kang magka-baby. Ay, kabayat din sa kong mahal, oy. Oh, huy! Mabangga ta, mahal! Mabangga ta! Oh my God, mahal. Nakuyawan ba ako ganina? Abi gid akong madiskrasya ta. Ayaw na to, Gusba, ha? Sorry, mahal. Saon sabod ka nga. Magpaibog mo sa gana ko, bisag nag-drive ko. Nagpaibog di ko ni mo, mahal. Taka naman ka, uy. Naglingkod na ba akong tarong, ha? Bisa na. Sa imo palang tinanawan ako, wala. Malanay na ko. Mura na kong mawadaan og kusok. Aha, grabe. Lagi, mawa na nga akong power! Dali, ragod. Uy, mahal. Mahal. Dili ta din sa sala, uy. May mga CCTV camera, oh. Makita ta. Sa kwarto na lang ta. Ha? Kaya mag-unsam dito, mahal. Ngigipadool romantika. Ikaw ba, no? Makalagot kayo ka da. Bita, mahal, bita. Tara. At taas na. Pahimos lang tong wala yung tao din sa kawas na to. Tana na yun, mahal. Kini, mahal. Di ada kita sa kwarto. Wa naging makapugong na to. Nakurong na kumahal. Kapa. Kaunsa. Kay ko di mo. Uy! Uy, grabe sa di mo mahal, uy. Kuyawan mo sa taan mong kapaako na kayo ka na ako. Pero di ko pulaan magsitutok ning imong naong, mahal. Kanang imong ang lamurok mong mga aping. Diha ako patay, darling, ang mga ngabil mong mapula ug ang malulot mong mata. Ha? Saan mo naman kipanulti, mahal, uy? Ay, lyrics na sa kanta Max Urban, ay. Max Urban? Oh, wag kailan niya? Kasikat niya? Well, nakadungog na ko sa iyang name, pero wa ko makafamiliar sa iyang mga songs, mahal. Research on niya na nato. Padunggo na kasi yung mga kanta. Di na mag-iskot niya, eh. Mag-iskot na tas itong project. Project? O sa project? Project. Para magkumpleto na atong pamilya ba? Baby ba? Ay! Ay, Saba. Magsugod na ta. Ano sige makakatawa, eh? Gilokman, be. Hala, eh. Musamot mo sa taini. Oh,
Hay nagtagda mahal. Ay, mahal, tingali importante ni. Tingnan no, may mas importante pa ko din eh. Tanaw lang ako, kitsa na nawag mahal ha. Ay, lagkawa. Sige, tanawa. Si Nanay Luz, mahal. Anong nanawag mo si karon na oy? Ha? Kaya nga naman di ay. Hay man di ay mo. Abi na kog naarmos ba ay. Aw, naaraman noon. Oo niya, ano mga tana man kagano na nawag kurong orasa. Di ba adlaw mang dako diha? Aw, oo noon. Adlaw dako dire. Oo niya, lagi nga nung murag na hasol ka man nga nanawag ko karong orasa. Ha? Aw, medyo busy na good me. Nakonsa di ay mo. Nas ilis diha. Iyon ang imong kamera aron makakita ko ninyo. Mag-video call gani ko, imo sang gi-off imong kamera. O iyon na kay mo tan-aw ko ninyo. Ha? Iyon dayon. Oh, nana sila si ate nimo og si Miko. Pag-istorya mo. Hi, Jasper. Ano di ka? Ano problema? Hi, ate. Hi, bro. Oh, Dang, hi ko na bro. Hello, kumusta na, bro? Not so okay, but trying my best to be okay. Nala ko appointment sa psychologist nga mo handle na ko. Mao man yung first step. Okay. So, nga nang dili man ka okay? Nagduha-duha ka? Ambot, di ko sure sa akong self. Abi pa na ko, desidido ka na sa imong plano. Oo, pero... Ambot nga nung kalitraman nga gikulbaan ko. I really don't know. Kinahanglan man gyud nga usara imong huna-huna ana. Kay wala ba na balik kay? Yeah, I know. Mao nga, i-pray ko ninyo. Once nga, bulusay ako ini, wala na yung ibalik kay. I really need your prayers, guys. Sure, bro. Og niarasan mi para mo support nimo. If need nga mo anha mi, ay na lang ko. Mo anha ra gidayon mi. Thank you, Ate Elise. Thank you so much. Nga naman na, mahal. Imo lagi nang gipang-off ang atong mga cellphone. Kinahanglan, mahal. Aron sigurado nga wala istorbos ng pagpadayon sa pagbuhat sa itong project. Unsa? Ay kung kataoy, mahal, ha? Kay seryoso yung kini atong project. Mao nga, tana. Manood tas itong kwarto. Mahal, wait sa. Say, wait. Di na mo ka-wait, mahal. Nagpangurog na sab ko nga nagtanaw ni mo. Mao nga ay nag-wait. Di. Ay nagreklamo, mahal. Awit-wait pa ka. Na, mahal. Huy, ikaw, mabukuyawan man ang tali mo. Hoy, pag hinay ha, mahagbog na sagdanan, mahal. Gapakas itong abot ka anak, mahal sa. O diba, gwapo. Mahal, ibutang sa ko ba? Ha? Ibutang sa ko. Sige na, Miko, ibutang sa ko ba? Oh. Mahal? Nano? Naanak ko, mahal. Bungot si Ero. Sorry. Askang di malasan ako! Hindi malasa sa nako eh. Imbiswerte na unta kayo nga kami nilang duha kanunay nga naadin ni si Bay. Di malas pa yun. Kaya naasad niya. Ay, magpaabot pa kong usak si Mana ini. Lupig pa na ko'y napusoy ini. Ay, iwan lang nila ko kong cellphone ay. Magduwa na lang ko para malingaw ko. Okay, pag-on. Naam din na nawag. Isam ni. Hello? Oh. Ha? Sure ka? Mau ba?
Aw, okay na ko. Kano saman? Aw, abi na kong karon dayon. Aw, sige. Okay ko. Tinuod lagi mahal. Pabasahon ti ka, ha? Iya mag-chat na ko ang detalye. Wait, ha? Nara. Basa. Uy, Ikaw na ka. wow! Kanais ko daan ang mahal. At least malingaw ka sud sa usa ka semana. Mao bitaw. Swerte na gyapon ko bisan di malas ko. Kaya nahunong pa ang atong project. Diya siya lang yung project na naabot ako. Liman kang gikuha kong extra sa usa ka international movie. Wow! Wa pa ko mga play. Gitawgan ako. Wow na wow! Congrats, mahal. Swerte gyapon yung ko. Bisan di malason ko na. Mau ba? Mau na nga wa ko makakita ni Miko pila na kadlaw. Lock-in shooting sila? Oo. Pero 1 week ra to si Miko. Extra naman yung role. Wow ha! Artista na din si Miko? Extra ra siya. Bisa na. Artista paghihapon na. Swertihong gina si Miko na. Sukat pa gina sa pagsugod akong kailan niya. Swertihon ko siyang pagkatao. Bisan taliwa sa iyang kanimalas. Excuse na ninyo, Dad. Ira. Hello, Nailuz. Liz, niya namin si Jasper sa ospital. Karon na ang iyang operasyon. Mao ba, Nailuz? Okay, Nay. Mag-pray ko nga successful lang unta ang operasyon ni Jasper. Operasyon ni Jasper? Operahan si Jasper? Oh. Nausap na Dad? si Jasper, ha? May sakit ba na siya? Gawa ninyo iba-ibaw na ko. Usap na yung operasyon. Sa kasing-kasing. Dili, Dad. Kumao, sa utok ba? Kanong inyo balik gilimod ako? Nagtuo pa ko nga may relasyon sila si Los. Pero ang tinuod niya ay may sakit siya. Kanong inyo balik gilimod ako? Daddy. Lalo? Ano sa problema? Diyan na yun, nila ka. Elise, ano sa problema? Ano nagilak sa daddy ni mo? Operahan si Jasper Ira. Mao dito nga dinalian ang iyang pag-resign o dinalian ang iyang paglarga payon sa Amerika kauban ni Luz. May sakit niya siya o karon operahan. Oh my God! Oh, sa sakit ni Jasper! Tumor sa utok. Oh my God! Kaluan na ni Jasper! Kung sa'yo nagsugod, ha, Ilis? Diyos ko! Kadautan ba na akong pagkabahan? Wa na ko'y pagpagabala sa akong mga anak? Wa gani ko'y idea nga may sakit ba niya siya? Kung ako pa sa ginudahan? Bisan unsa pa akong ipasagil niya. Uya, may sakit niya siya. O karon, nag-ugaw ang kinabuhi. Naglabad na kita nga akong ukon. Unsaon ako pagbawi kang daddy, mahal. Mayo na lang gani kay wa ka maabtig 1 week sa lock-in taping ninyo. At least may kasulti na ko. May mga scenes nga gi-cancel na lang. Mao nga mas namubo ang akong pagkatanggong dito. Mingaw na kay kuno mo mahal oy. Paminaw na kuno. Usa ka dekada. Ang pipila ka adlaw nga ako pag-star dito. Mahal, ayaw lang unang ako hiskuti, ha? Si daddy una. Aw, o di ay. Si Daddy di ay. Sa may akong buhaton ini, uy, mahal. Nagtuokit siya nga may sakit si Jasper. Labad siya akong mahal. Isura sa? Na-worry kit ko. Kaya nag-uol pa yakit siya. Giblame pa niya yung kaugalingon.
Mahal. Ato na sultihan sa tinuod si Sir Daddy, uy. Ha? At galing atakiho na naman na siya. Tungkol sa pagtuon niya nga, may sakit kit si Jasper. Pero, unsaon na lang ang hangyo ni Jasper nato, mahal. O niya, kung saan na nato si Sir Daddy. Ay, salamat gani amo. Nag-uol na kayo kung anang imong amahan Ilis. Gusto siyang moapas sa Amerika. Gusto siya makakita sa sitwasyon ni Jasper. Makig-meeting ko og passport. Mag-assign ko og temporary nga muhandol sa kompanya samtang wa misira. Dili mahimong magpuyo ko din samtang ang usan ako kanak. Sir Dad, kami na lang si Ilis ang maadto kang Jasper. I-update ka lang na mo. No. Dili mahimo biko. Kinahanglan nga naasap ko dito. Dako og sa nga Jasper. Gusto kong makabawi. Gusto ko nga tuwa ko sa iyang kiliran ni krisis karon sa iyang kinabuhi. Dad, dili mo ko delikado ang kahimtang ni Jasper. Kung sa'yo dili delikado, operasyon sa utok dili delikado. Dili man gud utok ang gioperahan niya, Dad. Ikaw rin may nagsigig balik-balik, uy, nga may tumor siya sa utok. Usa? Unsa pagod ni uy? Unsa maganda gioperahan ni Jasper? Di man sa kakasing-kasing. Bitaw, mura na ba kong mabuang sa kagool? Uya karon ka lang mo ingon nga, dili delikado. Ang, dili man ko nimo tagaan og chance nga mosulti, Dad. Patuyong ra magagsulti with matching hilak pa. Di man ko kasingit, good. Kun mao, unsa maganda gioperahan ni Jasper? Mura, unsa yun di ay, ha? Sultihin na yun ko. Aron, dili ko magool. Okay, Dad. Kalma lang. Kalma lang, Daddy, ha? Nay na mahal. Kadiyot. Si Nanay Luz. Hello, Nay? Ako yung mag-insulti ka ng Los. Hello, Los. Hello, Los. Unsay sakit sa kong anak, ha? Nganong gioperahan siya, ha? Tumaga ko, Los. Sir Dad, Ayaw ko madami ko. Los, tingog. Tumaga ko, unsay sakit ni Jasper. Nganong gioperahan siya, ha? Tingog, Los. July, unsa ang pagtubag ni ng Luz nga wa man nimo i-click ang answer? Nihunong nila green good. Sa ba di ay? Tensyonado masagod kaayo ka. Kalma lang good. Wa ka na hinuon magkadimaong. ako na isulti ni mo. O siya gioperahan ni Jasper, Sir Dad. Maglisod mo kong sulti si Ilis ni mo nga gioperahan sa matas tiki si Jasper. Dapit siyang sampot. Karon, klaro na. Mangain ang kabalaka. Matas tiki? Mo na, Dad. Huwag ka kailag. Matas tiki. Kailaman. Kanang hubag nga way butanan. Matastiki na di ay? Napo mo sa kabuok. Di tingali na katawanan, Ira. Napo kabuk matastiki? Naghanagot. Mo nang gioperahan kay dili na ordinaryo. Pastilan. Hapit ako atakiyas kaguol. Patastik kira di ay. Pero kinahanglan gyapon nga mahibawan. Nganong daghan man. Dili tuod na ordinaryo. So funny. Mao na inahiwaw ni Daddy. Tungod kay ma'am, nagisulti ni Miko nga baga sa kabuang. Okay ra na Luz. Wa man sa madayon akong pagpas-exchange. Okay ra nga magtuo si Daddy nga gioperahan ko sa matastiki. Tuod, wa ka ba magmahay nga may atras ka sa operasyon? Honestly, Nay. Wa. Sigurado ka ha? Katingali baya og magmahay ka? Dito ka na baya gidunta sa operating room nya may atras ka. May gani kay wa ka pa ma-injiki og anesthesia. Mao gyud, Nay. Sigurado gyud na nga wa ka magmahay. Sigurado, Nay. Oo. Tinuod nga
pagbati sa usa ka babae ang ako na-feel. Pero, na-realize na ako na dili na ako kaya i-give up kini akong lawas. Oo, nay. I'm gay. But I want to remain as I am. Okay. Unyon sa man, andam ka na bang moatubang sa imong amahan og mutug-an niya sa tinuod? Nausap ang akong una-una, Dad. Imbis, arimi mo mas ko ni Nanay Luz, dihat na lang sa Pilipinas. Lahat yun ang Pasko nga kauban ang pamilya. Mao gyud. Ug mas mayo nga mamauli mo. Ay, karon pa nako ma-appreciate ang kaimportante kay ninyong ako bang anak sa akong kinabuhi. Kalaing ko, Dad. Sa una, what day minimum appreciate? Dili singon niya na, Jasper. Buta kong ipasapot. Mas may gilaw mo na karon. Mas may meaning na ang inyong presensya. Sa una, murag wa lang kay mao naman na take for granted lang. Lahi na karon. Mao nga gusto ko nga magkakita ta dayon pag-usap. Dad. Jasper, Ay, pastilan. Makahilak naman sa tanin niyo, oy. Nagdrama lagi ta karon. Oh my God! Nakailakit ko do! tinuod gid ay nga anha lang nato matagaan og bili ako sa katao kung malayo ni nato. Sama sa nitabo ni mo, Jasper. Kung watong ako pagtuo nga nag-ungaw kas kamatayon, di man ako ma-appreciate ang imong presensya. Pasensya gyud, anak. Okay ra, Dad. Og pasensya sa plus. So sa taas ka panahon nga napuno lang yung kus pagduda ni mo. Why problema? Ang importante nga nakaamgo ka. Dad, pwede mag-istoryeta nga kita ra? Yan na, Dad. Oh, Jasper. Usam niya itong istorya nga kinahanglan pa bang muanhita ni Dapita. Para lang palahi, Dad. Ug para gaan atong feeling tungod sa kaninot sa place. Ug aron kung dili ka makadawat sa akong isulti, sayon lang ang pag-ambak ka ng pangpang. Usa? Dad, makadawat ka ba ka sa akong itug-an nimo? Dad, makadawat ka ba ka? Jasper, usa ko ni. Ayaw gani ko pakuyawin, ha? Joke ra tong moambak ko, Dad. Oh, Kung di ka gyud makadawat, okay ra. Pero dili ko moambak. kayo usam din ang imong isulti nako. Isulti na dayon kay gikulbaan ako. Dad, dili tinuod nga gioperahan ko matas tiki nga napuo ka buok. Oh, pila na di ay siyam? 11. Bitaw, Dad, wa ko operahig matas tiki. Bisan usa ka buok, Dad, wa ko gibatas tiki. Oh, Dili na mo akong giadto sa Amerika, Dad. sa ato pa, may sakit ka gyud. Wa, Dad, wa ko'y sakit. Sa ato pa, nagpag-asal gyud mo si Luz. Gusto na ko sa ako mga pagduda. No, Dad. Dili. Layo ras tinuod. Kung may special magani mi nga relasyon ni Nanay Luz, more yun na nga. Ako ni siyang giisip nga akong tinuod nga inahandad. O giis akong giisip, Dad, nga tinuod niyang anak. Kung ba na, unsa magyud ang gusto ni mong isulti ako. Nilarga ko, Dad. Para unta. Ay, para unta magpailis ko
sa akong pagkatao. Oh, I'm kay Dad. unsa? I'm sorry, Dad. Lagi? Daan pagit ko? Huwagit ko masayop. Ako mo siya gisultihan, ana. Sa ato pa, muna mo gisulti kang Jasper ato adlaw nga iya kang gitukmod sa swimming pool. Kaayo. Gisultihan ko ni Jasper, ana. So, mutugan na to siya ni Julio karon. Oh. Hala, no? Di gid makadawat yung daddy for sure. Ako na ganito siyang gipadungog-dungog pero di gid siya. Dili siya makadawat nga bading ang iyang anak. Kung mo na nga giuna na day ni Ira si Sir Dad bahin ana. Di na kayto siya magkurat. Og dako ang posibilidad nga dali ra po to siya makadawat. Maayo lang unta ko ningon anak mahal. Makadawat lang unta dayon si daddy. Di lang unta niya ikasuko ang ikumpisal ni Jasper. Dili lang unta niya isalikoy si Jasper. Di ra lagi na mahal. Anak ko na. Bisan unsa pa na, madawat yun na sa gidikanan. Aw tingali sa sinugdanan, malain. Or di dayon nakadawat. Pero sa ngadto-ngadto, magkadawat ra gyud na. Nagani ko'y kaila sa una. Kulatahon gyud na si siyang papa. Pero sa kadugayan, iyan ang magaling papa mo itigpalit siyang mga make-up. Mao ba? Ay, maayo lang unta ingon anak sa si daddy nga tukang Jasper uy. Ingon anak lagi na. Lain siya ato, mahal. Unsa man unta mahal? Juan, mangumusta lang ko sa atong project. Ang siya na yung katawanan sa kong bisito, mahal. Ang imong dagway mahal. Ang imong dagway mao'y katawanan. Murag luoy kay kang tanawon ay. Kay luoy gibitaw ko. Pila nagugug kaadlaw nga nagantos. Nagantos gyud. Dagway ba di mo mahal? Pwede na ta karon, mahal. Pwede na. Yes! Okay. Sugdan na to, mahal. Sugdan to. Nanggigigil na sad ko. Oh. Ayaw sa ko katawi, mahal, uy. Ines! Unsa ba? Pangabli taon mo! Uy, hala. Naugawag yun yung nanay, uy. mo! Si Ira nakuyapan! Uy! Nakuyapan na? Kunya imo gid may istrobon? Aw, ha? Nakuyapan? Uy, mahal. Nakuyapan ko no si Ira. Hayda, ambot ni mo mahal. Ambot, wa pa mi kahibaw gidad. Pero conscious naman siya pagdana mo din sa ospital. Dili na gani unta siya magpada din ni. Pero mi-insist lang gid ko. Thank you, ha. Thank you kayo. Asa pa man day mo, Dad? Nasa mong likod. Ay, Daddy, gid, uy. Ikaw ba na naman day ka diha, uy? Wa pa gini mo gi-off ang cellphone? Gi-off na, karon lang. Si Jasper, Dad. Naraw. Kumusta si Ira? Pre, mayo kay niya ka na. Makigsulti ang doktor nimo. Oh, Dad, wa ka manggod makatingog. Sir Dad? Dad! Noon sa man ka July. Murag wa makamalipay sa balita. Dad? Hala, Daddy! mura ba nikaging si Sir Dad? Dad, Oy, suwayi ko nog sagpa. Basin pag makamatngon. Binuan masada. Oy. Wa pa gani maigon kamatngon na epektibo yung sagpa. Oy. Wa ka ba di malipay July nga magka-baby na ta? Nalipay, oy. Gano ko ha. Nakalitan ako kaniha.
Wa ko magdahom. Basta kay, wa ko makasabot sa kong gibati. Murabag, first time pala nga mahimo kong amahan. Kay dugay na gud kayo itong panahon nilang Inis o Jasper. Kay bao ka, Jalay. Nakahilak man ko pagsulti sa doktor nga mabdus ko. Nakahilak ko sa kalipay. Dili na ko ma-explain akong gibati. Ay, mausabay akong gibati, my love. Wala ko kahilak. Natulala lang ko. Okay, bao ka? Nashock na lang ko sa akong kaugalingon kay diha-diha gyud. Nag-thank you ko ni Lord sa hilom. Unya, automatic na dayon nga lisod sa akong huna-huna nga I want the best for this baby. Nga kinahanglan, puro lang kanindot iyang makita og ma-experience. O kinahanglan nga, ma-proud siya na ako. Og nimo, someday. Oh, Then, wow, kasabot na ko, July. Muna mo gusto na ako magtinarong sa akong pagkatao para sa tong baby. Gusto na ko hawasan ng akong kaugalingon sa akong mga imperfections physically, mentally, emotionally, spiritually. Tanan. okay. Okay, my love. Nindot kayo na, my love. O gusto ko nga ikaw sa July. Ha? Pag binuotan na. Kaya di na ikubutan. Dili. Magbinuotan ta. Aron i-take care ni God atong baby. Sige na, July. Sige no. Mahal, Mahal, Tingalig magbutod ng imong tiyan, ha? nga nugod mahal. Ang. Nakabantay man ko nga ikaw 1,000 na nimo kabasong tubig. Grabe sa di mo eh. Ika 999 pa manggod mahal. Basta kay kadaghan na kang niinom og tubig, mahal. Ngano man? O siya nga no. Ngano nagsige kag inom og tubig ba? Ako bitaw tangkanon mahal. Di man pwede. Mong ako lang yung giinom. Corny lagi ka, mahal. Kaya di man rice eh. Ha? Uwa ko kagets. Ingon man ka, korne ko. Pues, maong korne ko, kaya di man ko rice eh. Hala, oy. Di good funny, mahal. Ay, bahala na ko kung di funny. Basta kay, nakakita lang kong palusot sa akong kasubanan. Kasuganan? Kasubanan ba? Dili kasuganan. Ang Kasubanan. Kaguol. Kalungkutan sa Tagalog. Sadness in English. o lagi, kay bawa ko, ana. Pero, ngano sad man ka, mahal? Tungkol kay nalupigan na tana nila ni Sir Dad o Ira. Magka-baby na sila. Kita, o pag yung kapurma. Oh, Sabot na kamahal. Kung nga nung hapit na lang ni mo butod akong tiyan og ininom og daghang tubig. Tungod din sa stress, mahal. mahal. Imagine, mahal. Imagine. Si Sir Dad. Imagine na si Sir Dad, mahal. Nagkapurma nagbata. Dilangon niya may bawaan nga mulabay ang siyam kabuan. Ihimugso na yung kalibutana ka ng bata nga bunga siyang kakugi adlaw o gabi eh. Hinoon, giuyunan man siya kanunay sa kahigayunan. Saptang ako, permi lang mapalaw. Okay, mahal. Okay. Aron wa nag-iistorbo na tong duha. Muadto ta sa isla. Oh, Wa kita lang buhaton dito, ha? Ang pagporma ra gyud og baby, ha? Bantay lagi mo surrender ka? sure ka, Ay, mahal? sure ka, ayo. Pero mahal, pasaliki ko nga way surrenderay, ha? Kada adlaw, 24/7 wa tay laing buhaton. Way kaunay, Way kaunay, mahal. Wa sa iyong nanay. mahal. Di ka ta mahubsan og dugo, anak, mahal. Oh, tanawa. Murag mo surrender naman gani ka, mahal. Wa pa gani, ha?
Kuan mahal, kuan man. Mahal, maora ni akong point. Dili kinahanglan nga masina kanila ni Daddy og ni Ira. Kung time na gyud nga magka-baby ta, maabot naman gina ba? May istorbo man uwa nato moabot gina. Gets ni mo, mahal? Gets mahal. Yes! Luto tanan ni my dear July kining tanan natong putahe karon. Oh, really? Oo ba? Unsa yung ikasulti sa niluto sa inyong daddy? Okay ba? Dili. Siya raw gihapon ka lamian ini. Sir Rad! Oh, Miko. Sir Rad! Uy, ikaw na sa lagi nagluto. Amo may order ni Mrs. Buntes. Di siya mukaon kung dili ako ang niluto. Mao nga bisan na dili mo lamian. Uy mahimo kay gilamian man ako asawa. Mao ba? Laugawag yun yung mga mabdos ha. Bisan unsa late trip nila. Mao bitaw, pero lingaw sa ko. Klaro mang lingaw ka, Sir Dad. Imo kong giliban ang trabaho tungod ana. Mao gyud. Tuod di Miko. Oh, unsa man, Sir Dad? Kada pag imong pagtawag nako og Sir Dad. Pwede ba imo na lang putlon? Ha? Dad na lang. Ayaw na butangi og Sir. Sorry kayo, Sir Dad. Pero di gid ko kahimo ana. Lalo dili man. Kasayon ralito kung sa Dad kaysa Sir Dad. Oo, pero naamagod kong pagsangpit ni mong Sir Dad ang akong dakong respeto nimo. Oh, Di aran ako ikapakita nimo unsa ka o kinsa ka para nako. Nabisan sakop na ko sa imong pamilya. Magpabilin gyud kong magtan-aw, diin ko nagsugod. Miko. Mao nga pasagdi lang ko niya akong pagsangpit nimo ingon ini, Sir Dad. Pagpailala na sa dako kay dakong pagrespeto nimo. Kay dili ko maingon ini. Kining tanan nga kabulahanan nga miabot nako, nagsugod ni diha nimo. Nagsugod ni dihang nagkailata. Nagsugod ni dihang imo kong gidawat sa imong panimaya itong panahon nga nagpangap ka palang ko samtang nangita sa kong kapalaran din sa syudad. O tinuod. Dili tanan ako naangkon imong hinatag. Kaya may gibuhat masag ko para pagpalambo sa akong kaugalingon. Pero akong balikon, nagsugod ding tanan tungod nimo. Ikaw ang akong stepping stone, Sir Dad. Oh. Sir Dad, natandog ka ba sa akong gisulti? Wa, napasok ko sa matika. One touch and you got me stoned. Unsa pa man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa katapusang sumpay ning atong sugilanon. Swerteng di malasa. Sinuwat ni Baby Omega Flores ubos sa direksyon ni Alex Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Cause I'm off my face. O mo to listeners ang part 12 sa Swerteng di malasa. Nya panikamutan na nako tingali mga listeners o di na ko musaan no pero panikamutan nga bisig ugma maka maka-upload ta sa katapusang sumpay ang drama. Nya shout out din ako si kuano si DJ Lex Pino Drama no. DJ Lex Remix nasa sa una no. Si Lex Pino Vlog no or Lex Pino Drama. Kung akong amigo na siya no nga usa ka OFW nga uploader og drama no tigpaminaw man no kang DJ Lex Alex Pino Drama. Shout out ni Lex Pino Drama no salamat kay sa ano sa imuhang gihatag no salamat kayo Lex Pino Drama. Likay-likay jud ani nga di ko mudawat pa pero pinasingkasing man gyud nga yung gitagaan mga listeners no
Di lang ako isulti ko lang gihatag ni Dix Pinodrama. Salamat ko no kay gitabangan ko niya ba. Magamit-gamit na ko to or mahotdan ko load, magamit-gamit ako to no pohon. Ito yung gihatag. Salamat kayo Lex Pinodrama no. Mo kong gitagaan og ano. Salamat kayo. Nya sa mga listeners no ni Ami Alexander nga kanunay sa muhata og super thanks, salamat kayo nya sa tanan nga sukad pa sa una no mga listeners nga dili mo skip og ads no. Tabang na mo na. Salamat kay mga listeners no. Ug katong mga sa una nga mga itabang kay balo naman no. Di na ako isulti kay musamot kataas ang ato ang vlog. Una nga salamat kay tanan mga listeners no nga wa mo mubiya ba. Ni sabot mo sa kuang sitwasyon kahimtang labi na gid nila Ma'am Left Journey sa una nga katong wa pa koy ka-chargean sa una nagtampuan na gid sila Ma'am Jisuli di ko kalimutan na gid salamat kayo nila Ma'am Jisuli nila Ma'am Left Journey nya si Ma'am Cecil Ruben no sila Ma'am Bill no di pa ko kalimot nila usay di lang ta ka-mention pero ano po sila nag-comment pero wa ko kalimot no sila Kitty Garcia no si Angie Di Binagracia, sila Super Pop Girls, no? Ang tingahan saya, nag-comment sa una, no? Nanghatag sa siya pang load, salamat yan. Ug si Kuan, si kalimot na nung ko, pero Prince na ko, na Prince na may Facebook, si nakalimot ko sumihan man, mga kalisinas, no? Pero sa tingahan, nalimot na ko. Basta Prince may Facebook ron. Salamat kayo, no? Sukses ito siya, mong Kuan sa una, manghatag o pang load, no? Si tumut na limot, kus na anda. Basta salamat kayo, ug naminaw pa siya sa drama ron. Mga drama, salamat kayo, no? Kalimot na ko, pero friends, mga tas Facebook, no? Di. Kay baw na ka, no? Nga sa tanan nga, salamat dahil sa tanan, no? Nga mga listeners, nga, kuhan di ba, nang sugay mo suporta, dili, escape ug ads, salamat kayo. Pero sa uban, nga, kanang, di ganahan og kanang vlog dito lang mo forward sa drama no nya sa di sa ganahan mo suporta skip niyo ng ads ngana lang ngana ka sayon kay para kanang dili ka mapungot ba yan kaya na si uban nga kanang mapungot og nay vlog kasi uban nga mapungot og nay ads una nga sayon na kayo ang inyong buhaton is i-forward dito sa drama nya i-skip ang ads, no? Nya, salamat kayo sa mga tulo suporta gyud mga ka-listeners. Ug mo to mga ka-listeners, thank you so much for watching or for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners. God bless us all.